Nag-top 1 sa baguhay lang board exam alang sa mga Certified Public Accountant o CPA ang usa ka graduate gikan sa usa ka dakong universidad sa Subo. Unsa ang iyang sikreto sa kalampusan? Kanang atong Sayran pinaagi ni ining report. Mainiton nga gihangop ang accountancy graduate nga si Heban Tawan-Tawan sa pagbalik sa eskwelahan ni atong Sabado. Gibisita niya ang CPA Review Center kundi na-inspire ang makabatan-unan sa iyang kalampusan. Na-feel dyan ako yung support guys sa inyong mga posts and everything. So, thank you kayo Ana. And I hope Akamusad in the future, sa May 2024 would be able to back-to-back. Sa September-October 2023 CPA board exam, duha ang nakalangkat sa top 1. Ang graduate sa UP Tacloban nga si Alain Colyamar ug ang 23 anyos nga si Tawan-Tawan, lumad nga taga Lanao del Norte ug graduate sa University of San Jose Recoletos. Mi graduate nga magna cum laude si Tawan-Tawan Disyembre sa miaging tuig. Aminado siyang mi-target gyud mamahimong top-notcher ug gani tibok adlaw nga mag-star sa library para mag-review. Biggest motivator jud nga maningkamot. So because there was a time sa mong life na we were in a financial difficulty talaga, and so I was thinking na need ko maningkamot para makahelp ko sa mga family. Cash incentive o gadget ang pahalipay sa eskwelahan kaniya. Siya ay katulungan nag-top 1 sa universidad sa CPA board exam. I would say that is something that is unique to the brand of discipline that Heban has and the way that he studies. The training in the undergrad has always been beyond the licensure examination. So we always make sure that they always come prepared. We prepared 100,000 pesos plus a brand new laptop for him to start. It might not sound that very lucrative or what, but we give it to him from the bottom of our hearts. Pagsakripisyo aron makabot ang damgo ug hustong time management ang tambag niya sa mga kabataan. Mahiligon sab kuno siya sa online video games apan gipadaplin kini pagpreparar sa board. Nakakuha sab siya og inspirasyon sa iyang hinigugma nga pareho sang mipasar sama kaniya ug karon certified public accountant na. Uban ni Cleufer Lumayag, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.